Bayarin mo utang ba? Bayarin ko lang ako taga karon. Nakuha pa ni mo utang, naging usan naman ng kwarta di ay. Pa. Scatter pa. Hoy! Imong papa pre murag nahalata ta. Uy, ka, mayo kay naka diha. Tagay kog kwarta big, mulakaw ko. Isa ka na lang kaya. Unsa bang ning bataan ni nga? Sige na makapagay kwarta. Kabaw mo na itong kwarta na to, Chloe. Para na sa itong negosyo. Para na po nini mo. Sige, nagod pa. Wita po ni mo eh. Sus, kalakot yun mo bataan ka ba? Sus, di pa lang yun kalakot pinangga yun. Di tagig ka taka kwarta. Pero sa katos na ha. Magiging kay gwapo ka lang anak kong anak. Kung pangit pa ka na kong anak, di tagig ka taka kwarta. Ano? Sus, kung di pa lang yun ako pinangga yun. Sa kay gwapo ka na kong anak. Nakita pa yung isa. Salamat. Salamat kayo pa. Kalakot, bataan ka. Yes. Nakot pag scatter. Paldo jud yun yun. Ha, kinaw ning bataan ni. Susog na apalan jud ko laing anak kagwapo pa ning bataan gyud. Kalamig kay badlungon kay sa katanan. Sige lang. Saan man pinangga man ako kay kinusara naman. Sakit na si Parindon Niyok, no? Scatter yun. Paldo gyud ko ni ron. Oy, pre, naaro mo na ka diya, pre. Ganina ra magani ko rin nakapaldo na magani ko. Ikaw. Patapara ko dra pre, Bik. Ina ko 100 ba? Paksiin ako, Bik. Basi na makadaog ko. Sos na po ka dire. Malaso na po ko ani ron. Ha? Nasagot to? Sige na. Nikas ina po ka ang utang nimo 1.5 na biya to. Ay, kasi reklamo dra. Nakay ko 100 no, paksiina sa gani ko. Kay basi na madaog ko, makabayad na ko nimo. Nana po na imong ingon nga makabayad. Sige ra magkakapilde. Sige na, good pre. Sus, luluoy po. Sige na lang oy. Nya, mana naman kong cash in re. Ala pagdula na dito kay bisig malason pa ko nimo. Ah, dire ako magdula oy. Tapat na ba ka binas biya ka? Benta ko na to. Bet ko. Pilay mo ni bet. Scatter na oh. Scatter na. Oh, tanawa na pod. Wa na. Times 2. Daog na pod. Tanawa lang pre. Tawa, daog na pod ron. Sige na, manisod ka daog bay. Ako 10 pesos na rin nabilin. Sure win na dyan eh. I-shoot ko rin 10. Pero lama ko drag 500 bi. Na! Pero sige lang. Daog mapog ko. Pahilam mo ta ka. Salamat kayo pre ha. Basta mo bayad lang ka. Para makabawi ko. I-shoot ko ni. Itag 100 ko ni. Basin di mong paldo di ay. 100. Unang bitaw. Katduhang bitaw. Oh! Agay! Tulo. Upat. Panglas. Scatter. Oh! Na! Tanawa, napildi na pod ka. Pre. Oh, pre na pod. Napildi ra ba ko? Ambit ang 2,000 be. Agay! Pre. Wala man dyan kailangan kwarta pre. Pero masugot ka. Sabayan na lang ko sa kong plano. Ano mo play plano nimo? Mawat na pod ka ba? Agay! Dili pre. Iyon ani siya. Sa pod na. Kanang gukurong ko nimo ba? Kanang mura na ko nimo patyon ba? Kay para makakwarta ko. Yay, damay-damayon na po ko ng kalaki nimo. Handa mangguna pre. Si Papa, palangga manggod kay ko ato. Kay ako rabiya anak niya ang bugtong nga pinakagwapo. Gwapo? Pre, halap ng papa nimo pre. Tara ba? Tara! Ubani ako ba? Sige, kay mo bayad na jud ka. Dali, dala ka na magdangay. Sige. Okay magana mo baboy. Bayaran sa mga! Abang pa! Kandagan pa ka! Bayan na! Bayarin mo utang ba? Bayarin ko lang ako taga karon. Tesa. O sa magiging problema ni Dayan, anong gigukol ba mo niya akong gwapong anak? Nausa man taon ka? Ipaluulan na sa kwakol. Kaya dako ka nag-utang sa kuha. 2,000 ang utang ang napili na sa scatter. Sa dong. Ayaw ko na nakataon akong anak. Doon, pinangga naman taon akong anak. Doon, pinakagwapo dito na yung muling anak. Ang naon ni mo, noon sa taon ka. Kaya naman, 2,000 naman na. Ako na ko lang bayaran niyo. Ay, yatang na rin. Bayaran na ko. Pinangga na, bigyan ako ni bataan eh. Ako pa naman ko. Ay, sa lagi doon. Laki ko na tayo ko na. Amay nga laki mo rin. 2,000 naman din ang utang sa akong anak. Kung murag kapatyon nung nakagutaw sa akong anak noon. Ano naman ka na ako? Uy, ginoo ko. 2,000 na ang utang sa akong anak ko na kuman. Ginoo na na ni mo. Oh! Unsa man? Di man ini mo ba yan? Sige. Ay, napitaw ng patyan din akong anak ng taon. Wapo naman taon akong anak. Naram na ina.
Sige. Ano pangutang sa kuha ha? Yung sa malitaon ka, o yung natakuha pa rin mo kutang, nagkaw sa rin naman ng kwarta na ay. Pa, scatter pa. Hindi pa lang yung kagwapo na kong anak. Hagda na ako. Ihagbong. Hagbong na ka na sa palong buanga ka. Agay! Kalibangon ko na mo. Bantay ka ng libang sa ko. Kubayad yung utang ni pare. Si Mission, sabi kong bata ako. Ako na ba ito ipalitay baboy o dyan? Gibayad na siyang utang. Masama ko na dita. Napabuyag na po ito. Pantay, ko aron. Quiz na ta ha? Habersa. Dali na kayo laro no. Oh, kita mo acting oy. Lagi na siya. Agkanahan. Ganina, pertig pugurang kapatsyudog tao niya karong pertig apir-apir na. Karoon mo mga mo. Chloe? Naatik si Papa no. Hoy! Imong papa, pre, marang nahalata ta. Dagan lang dito daan, pre.